Si Clyde lagi nakagawas lagi na. Di, pre nga. Nanglaog raman na. Clyde! Unsa man kaya? Ganong nagawas magkagbalay? Asa naman ko siya? Matay mo pila ka oras naman ko sig paabot diri wala pang gapon siya. Basin siguro gikuan siya siyang kuya kay katong miagi nasakpan di aming duha. Isa ba? Di mahubol ako mangudo yate. Clyde! Si kuya man na. Paring Ray, salamat ko kayo sa mga information, oh. Dahil pa shooter, oh. 20. Grabe po dani pre, oy. Gamaya po dani pre, oy. Dili man ni pwede sa unti pre. Kana sa lang good kay kung man kay kuan kayo. Kana sa good. Apoy gisik sa bidado mga ni kapitan. Sige mo sugot ko ani pero nakoy bonus ha. Bonus? Ah, sige. Basta na kay next accomplishment. Grabe, di man taga soft drinks ani pre. Gamay ra magay ni pre. Ay na pag soft drinks kay madiabetic ka ana. Hindi pa lang tata amigo ba. Ha? Unsa nang pwede smoke na to kang Clyde? Si Clyde lagi nakagawas lagi na. Di, pre nga. Nanglaog raman na. Na, kumpensahan mo, pre. Tanawar ko na inyong balay, pre. Luag ra kayo na inyong pagbantay kang Clyde ba? Tanawa, unya, taod-taod. Basin makuha na ng Mr. Lim na, ina kong bakakon. Pasod na. Clyde! Piyansa na po kaning tawhana. Clyde! Unsa man kaya? Ganong nagawas magkagbalay? Di ba grounded ka? Ninggawas kuya kay napakaon na gugos ba no kay pangkaon na ron rasa. Ay, sos! Ibutang na! Sud na rin! Sud! Choyo ba? Sud! Sa bahay! Sud! Sud lagi sa balay! Sud! Sud! Nagaling ko. Sud na! Dali na lagi! Kahit sud na din! Sulod na lagi! Ay, sos! Dali na! Dali na! Sud na din! Gaya na kayo una! Madihan na! Naunsa man mo diha? Ara sa ba, aninjo, mabala ka man puntag na, unsa na mo diha? Ay, sos! Kaya si Clyde eh! Di na ako pag-usun! Grounded na ni siya! Dali na! Sud na! Sud na! Ngano, bang imo po ng i-ground di jeep eh? Alangan! Gaya tiyat sa tiradurong manok! Iyawan na be! May mo soda! Sud! Sud! Unja, karon. Kisa naman mong palaugon. Ay, sos! Araw, mapuslan po ka. Halalakaw. Ikaw si panglawag dito ah. Na! Bahala po ng mga manuka ng mga pasmo na. Salamat ikaw mga pasmo ng manuka. Kaya nung mahurot na sila, na nakay-time sa hua. Maganaan na yan, Jedme! Ano ni Nakay-time sa hua. Saba dia! Hawa! Asa mga jipre? Di maayo ni. At tuon siguro na ko ni sila. Ala, asa naman to siya? Wala ka siya ng log. Nakapalit na kong bagong sopa, pero kinira niya po na kong bangko ako ah. Oh. Karere, kung saan naman po'y balita yung nakalap? Kap, wala na yung mga krimen nga nangitang bukang kandawa. Pero, itong tirador manok sa silingan ba? Kano sa itong emoksyonan? Tirador og manok sa silingan? Anong kana mo yun yung initan? Kano sa pangingitan, Kap? Kita ko na kayo permission sa kumanukan. Kung sa mga Kap, naala si paring Rick, buhing ebidensya. Tama kita sa Kap. Pero sa pa man yung emoksyonan, Kap? Dak mo na lang to siya. Kalma, kanta lang mo niya ah. Everything is under control. Ako pala mo, pre. Requestig tanong si Kapitan nga, bantay sa yung balay. Ika na si Mr. Lim, bantay sa lakay. Pero, kanang, pwede rin pagka-request sa'yo, Kapitan. Sa mga kang, okay rin na kayo, may mga duty-duty mga tanong, Dri. Pero, ato na na pa imong gamay karon. Kugihan kayo mo bantay. Pwede na, pre. Pwede ka na. Kanang, Kap, request na po mo, be. Mapabantay ko og duha ka buktanod. Kailisod na kayo kahimdang ba? Doon na kayo kong ibantayan. Ako mangud, ug ako manukan. Ay tanod naman day, may problema. Tagaan tika. Kunya, asa ng mga tanong, Kap? Unsa man ka? Oh! Usa na lagi na, Kap! Ha? Kasi isa. Duwa man mo na sila. Isa naman ba? Oo, gani. Ah, sige lang si Pre, kay kung kulangan dyan yung duha, ay kabala ka, padalan ti kag tanod. Wanto sa inyo ah. Oh, kamong duha. Uban mo siya ha. Tarungat bantay ang manok ka na. Nakapasi na.
Kadaghan magproblema aning barangaya.